Okay, dili may na to nga makaubad si Police Lieutenant Julito Pamalaran ang hipi sa Josepina Municipal Police Station. Labot ito nga mag-ina nga gipatay nahitabo kag hapon. Usay dagal sa investigasyon sa kapulisan sir sa pagkakaroon sa update. May hapon sir no sa tanan labi na gyud sa tanang katawhan sa Josepina Municipal Police Station. So ang pinaka-update sir sa ato ang investigation may tungod sa krimen nga nahitabo kagahapon adlaw ay nakakuha na kita sir na natay kumbaga nanatay gipokusan gyud nga target sa suspect sir. So hantod karon sir ongoing gyud ang ato ang pagmanhan niya. So sa pagkakaroon sir mangaya pa ko kuan sir nga dispensa nga dili sa ko masulti ang pangalan sir kay naamagod ang atong tropa sa ground. Na pa sila ga-conduct sila operation na joint operation. So doon na suspect. yes sir. Yes sir. So ang kasi mo timo ali sir sa pag kanimong pagpatay sa mag-ina. Karon sir dili ko makahatag og concrete. Pero na may mga possible nga sa mga motive sa nganong gipatay sila. Tungod kay isa sa mga anggulo sir isa medyo ang biktima murag dili mo good murag ang iyang mga anak supak pud sa ilang relasyon nga siyempre forbidden man gud ilang relasyon may bana man ni si biktima god na yang bana nagit siya bana so uyab lang man ni sila murag. So ang katugingon nila nga boy kapuyo atong boyfriend lang yun sir murag boyfriend niya dili gid sila dili man gid sila totally nga nag-live-in kay ang suspect nito sir mo ang biktima ay bana gyud di ba? Yes sir naging siya bana ang biktima sir pero tuwa sa kauluhan sir naghanap buhay po ba na trabaho. So wag gyud nakabantay ito sir nga mga silingan sa ding nahitabo dito damay mga silingan siya di ba katong nga mga biktima. Kato mga balay dito sir mga abandon na to sir dili ito siya balay nga kanang balay mura to siya og kanang compound sa kwan sir atong Interfaith Academy Foundation Incorporated. Dugay na siya sir way back 2019 na ay murag foundation dia sir nga ang katong nga foundation ang ginakuha na to is nagkuan sila nagtudlo sila sa mga ato ang igsuon nga mga IPs. Labi na gyud sa atong mga igsuon nga mga subanin sir na sila gatudlo sila. So wala gyud tao dito asili silingan lagi lang silingan sir. Layo sir nay sa kabalay nga silingan nila pero distansya pod nasa murag low ground mo gud siya. Distansya siya so kung may mahitabo dito kung naay tingog hinay ra di gyud kaabot unless kung makagawas o makadagan pero dito sa sulod murag lisod gyud siya madungog kung musinggit ana tapos possible ka sa nila anak na possible nga ipatay nila sila siya. Nalukayan ba sila pag ikita actually sir ga request kita nga ang maong mga patayng lawas si subject for autopsy examination. Actually murag ang ato ang pagaymoon nga autopsy mahitabo siguro karong hapon kay gipaabot pa namo ang pathologist ang doktor sir nga mag-conduct sa autopsy coming from the regional office. So kining di mo gud ta kahatag og kanabang tagnatagnaon lang nato pero pwede gyud siya ihatag nato ang mga possible nga oras nga last scene nga alive pa ang mga biktima. Napamanggoy napamanggod tayo na interview mga witnesses nga katong duha ka dalagita nga minor naka piso wifi pa sila anang June 27 sa mga 8 to 9 PM sa ilang Sabado na silang siling. Yes sir, Sabado. So most probably pag uli ato nila pwede nahitabo ang krimen anang June 27 sa tungang gabi or as early
doon in June 28. Pero in between man naaragi diya sir ang panghitabo. Pero mabala na to na sir kaya to nang gi-subject for autopsy. Oh, pero nahibawan gud siya sa Lunes na. Monday na gid sir, Lunes. Oh. Naka-receive mig report sir. Kasi may nakabantay nga. Diba? Barangay Kagawad sir ang naka-discover dito kay kanang temporary shelter nila sir nga kanang Interfaith Academy Foundation Incorporated. Mo siya compound na siya sir. Abandon na wala na siya gamita sir. So ang caretaker na kato si atong reporting person na to sa nga si Barangay Kagawad Aliho Indangan. So na siya yung mga kuan nito sir, na siya yung mga babuyan, manukan, na sir ba? So usually makabisita siya panagsa kay napud siya mga hayop, mga kanding, mga baka. Nagisi panahon na makabisita. Una siya panahon siya makabisita. Ato nga time nakabisita man siya ng buntag. Sa mga 6:45 to 7. Kaya nang-receive na mo nga tawag sir 7 AM sa gahapon. So siya dahil tanaw niya nakduda na mong siya. So moto yung i-verify niya pero wag niya sudla. So yung nakita nga di naman walay response man then na may kuan ko na may injury tapos medyo napoy medyo bad nga odor nga mo gawas mo. Kay muron nanay baho pa gamay sir. Nanay. Asa ni limaho na siya da. Oo, nanay medyo Okay, daga na magpila ka oras. Oo, sir. So moto nga ang mga barangay official na to nakabalo na po sila sa procedure sa protocol nga mo report gidayon sa atong authority sa police station. So nakatawag sila immediately ato gidayon gi-respondihan ato nga pag-abot dito sir among nga cordon ng area para ma-preserve siya. Dahil among gi-verify lang. Among lang gipanglili sir kay ang balay light materials nang bitaw siya dili magid siya ingon totally balay katong murabag kuan nang gid siya. Amakan, no? Oo, amakan siya. Malili mo gud nimo, makita mo nimo. So mo tong pagkakita na mo nga patay gyud tapos medyo nanay smell gamay. Ni request din may assistance sa Provincial Police Office sa Forensic Unit sa ato ang Municipal Health Officer o sa mga personnel sa MDRR para ma-preserve na tong area tapos ma-process ang crime scene sa proper nga procedure and sunod ta sa protocol kay wa mo na ito mabalid na unsa pagkahitabo muna nga atong gi-proper ginato siya sir kay among nakita dito tulo kabuk nagbuyod to sa pikas then ang na-separate kamay si mother diri sa doon. So, okay. Ang nalambigit aday inahan din bilay edad sa inahan kanila siya. ang edad sa inahan sir is 42 years old ang mother sir. Ang iyang mga anak sir. Mga minor ni sir, duha ka dalagita tapos isa ka laki nga 11 years old. Kini mga dalagita base sa gi-disclose sa among investigation ang isa is 16 tapos ang isa is 14. So mga dalagita na gid siya sir. Sir, sa kayo lang naangkot sir aday mga sama. Multiple stab wounds gid sir. Dayon dunay mga kuan sir, mga bruises, mga contusion. So most probably na struggle nga nahitabo. Ang laban ni sukol dayon bunog sa ana ba. So muna nga amog yung gi-request sir nga i-autopsy na to kay kanang uldo nakita na to nga stab wounds gid siya pero nganong bunog man na pa may bunog unsa man ana ba. So pod mi na recover dito nga weapon, bladed weapon. Although na ay mga gamit dito pang farm nga mga bladed mga ano ba bolo pero wala stent wala gamita. Okay, sir, ang suspect wala dito nilayas na siya pag-abot dito sa PNP. Yes sir, wala na dito ang suspect sir. Wala na yan. Ang atong suspect wala na dito sa area. Una nga gi-launch din na to ang total manhunt sa suspect. Yes, Pero taga-diha gyud ang suspect sir. Sa Baingon. Dili sir. Okay. Sa ato ang adjacent silingan na tong Silingan lungsod. na po din. Ang lungsod. Sige nila kanhaan ang suspect niya sir, wala bantayan sa. Na-notice na sa mga silingan sir pati ni barangay official. Maganahan siya kay mura magud sir ang ilang relasyon mura bag
patago ba. So maulaw po si Ma'am Marlene kay naa dihang iyang mga in-laws makakita nga na siya relasyon sa lain na siyempre in-laws niya iyang anak mao mo gito ibanan niya sir. Sir, katong ugangan niya, distansya na po ng ginayon. Distansya gid sir. Distansya na. Distansya gid sir. Tubig silingan sila nila. Distansya sir. So, sa pagkaroon sir, gipanikamutan sa kapulisan sa Josepina o sa Sambuanga do Sur PPO nga madakpan kini mga suspect. Oh yes sir. Actually dari ato ang provincial director nangunay gyud si Police Colonel Bonifacio B. Arañas Jr. So actually gahapon ni siya nga na muanhe sigud sa area pero ni sayo very early in the morning dire gid siya ni ato po sa crime scene tapos coordinate po sa ato ang local government unit kaya doon naman good may kuan sir mga initiative suggestion nga kung unta sir kuan ba kuanan bitaw na to reward sir para ma-fast track na to ang pag-locate kay ang mga vital nga information dali ra mong mo gawa sir kung dunay mga reward sir. So nagtap ta sir, nag-coordinate ta sa local government unit o Josepina. So ginapalo pa na to sir si Mayor Alberto Iturli regarding ano. So andam si Mayor sa Josepina Matan. Wala gid balibad si Mayor sir na makikistorya pa siya sa mga concern dia sa tuang LGU sir then nag-coordinate po siya sir sa provincial government. So at kana sir nga mga inisyatibo suggest na sa among provincial director sir. So dire nagbaywas lang gid mo sir na si PDQ sir nang unay nagadto po siya sa concern sa crime scene dito nag-conduct siya og ocular inspection at the same time investigation paunsa gyud ang actual sa maong area ana. Okay, sa pagkakaroon mao din yung ipanikabutan nga madakpan ni maong suspect. Yes sir. Pero wala man po wala di makakayo ni sudan labi na sa support dito sa community sa investigation. So far sir nag-cooperate man ang community sa Litapan. Isa lang yun sa mga challenges na to is night time mong good siya gi-commit ba? Night time. So limited lang. Limited ba ang mga information po? Pero nanami kwan sir, nanami mga witnesses. Nanami mga witnesses. Actually, pwede gina mo file ang kaso sa pagka-kwan lang. Pwede na mo within this week. Kung ma-comply na mo ang mga requisite, mga requirements sa filing, labi na yun sa mga death certificate, mga result sa crime scene processing o sa autopsy. Tapos palis na mo ang mga statement, mga affidavits, mga witnesses. So, pwede gid na mo ma-file ang kaso within this week. Depende sa sir, sa mga documentary evidence kay usually gid ang pinaka-vital ani ang death certificate sa upat ka biktima. Karon nagpa-facilitate may process sa ilang death certificate sir sa mga biktima. Sir, siguro ngadto sa mga katawhan na dunay personal information sa suspect na pwede sila ma-report sa inyo sa Josepina Municipal Station. Yes sir, ako yung giawhag actually nanami kuan mi ang amo ang provincial director si Police Colonel Bonifacio B. Arañas Jr. Nag-release na siya sa press release sa Sambuanga del Sur. Gawhag yun sa community. Labi na yun rin sa Josepina, sa adjacent na mga municipality sa Mahayag, Mulavi, o sa uban pa nga kung doon na mo'y mga na-receive nga report regarding sa mga panghitabo suspect, which is vital kayo sa mo ang ongoing pursuit, investigation o operation. Hinaot nga ihatag yun ang information sa mga. So ilabi na yun kung ma-realize tong gi-suggest ako ni Mayor nga mahatag ta og reward sa makahatag og informasyon sa exact location sa atong suspect sir. Sir, sa
sa gawas aning hitabo, marag amos naman ang maya. Josepina sir, Josepina. Ano ang sipila? Yes sir. Actually sir, ang Josepina sir is usan ni sa pinaka peaceful youth nga municipality sa Zamboanga del Sur. Kini nga incident sir, isolated lang ni sir. Karon lang nitabo sa Josepina sir nga inani, oo nga. Sabay-sabay upat ka buok ipatay ba. So ano, muna nga kami na challenge gid mi, muna nga nag-request gid mi nga atong ipa kandakan og autopsy examination para mabala na to sir og unsa gyud ang manner sa pagpatay unsa pa gyud mga kuan kay karon sir sa motibo daghan may og mga nga anggulo nga siguro ang motibo ana ba baka nagkalabuan na ilang relasyon nag-away something ana namang gud putay madungog nga siyempre dalaga mo gud to yan duha anak sir oh tuli ang mga bata may kuan gyud ang mga bata dagko na ba oh so nag-background pod mi sa suspect di po siya may background sir nasa actually nasa Kaso. oh yes sir nasa kaso Usa patay gyapon yung kaso sir, pagpatay. dili sir so, pero nasa kaso sir nasa So sa sir, may murag sa kuha kanang karon magduman no, possible di ba na siya addict ng suspect. isa po na sa mong gikuanan sir kay ang manner sa execution sa pag-commit sa crime medyo kuan mo sir kana bang dili normal ang tao nga murag dili ka kung mapatay ka og tao pwede 2 to 3 stab wounds enough na pag fatal ang injury pero diri sir daghan og stab wounds ang mga labi na gyud sa mga dalagita sir So posible pati sa bata simple nang laban gyud nisukol gyud ang mga biktima. Sige sir. Siguro sir salamat sa inyo dahil nabi ka na mo nagkaroon niya gali mga update no. So ngayon namin ni na update. Sige sir, isa sir nga kung unsay latest development regarding sa among ongoing operation at the same time sa among investigation sa filing of case among ihatag sir ang update sir. Sa rin ka tao ang inyong Sa pagkakaroon sir, hindi focus pa mi sa isa pero wala mi ga discount sir og isa ra bag yun. Tanan nga kuan pwede isa duha something takabalo ko sir kung napod siya kauban. Pero karon ang cited mo gud sa area prior sa insidente ang cited sa area ang katulang sa isa ka suspect. So isa lang sa pero kung mapangtud-an na mo nga naapay other suspect maapil gyapon sir sa investigation namo. Okay. Salamat kayo. Ato na kauban nakatuwa gahipis sa Josepina Municipal Police Station si Police Lieutenant Joselito Pamalaran dinibay na dito sa Josepina Municipal Police Station. Kinis W8, daghang salamat kay kantaw.